adlaw ang ika-499 nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. Apan tungod sa hulga sa COVID-19, yano lang ang pagsaulog niini, human gikanselar ang reenactment sa Battle of Mactan. Si Luan Mirundinas sa report. Matag Abril 27, puno ang Mactan Shrine dili lang sa mga upunganon apan lakip na sa mga turista aron mosaksi sa reenactment sa Battle of Mactan. Apan karong tuiga, nagmingaw ang Mactan Shrine. Bugtong mga city officials lang ug kadagkuan sa Lapu-Lapu City Police ang mitambong. Gisugdan ang kalihukan sa usa ka pag-ampo nga gipanguluhan ni Reverend Father Isipio de Ligero, parish priest sa simbahan sa Mactan. Ginoo, tabangi among kasakit. Gisunod dayon ang flag racing. Tagsa-tagsang mihalad ug buwak sa monumento ni Lapu-Lapu ang mga kapulisan ug city officials. Gipasabot sa mayor nga daghan untang mga dagkong kalihukan karong tuiga nga gihan-ay mismo sa taga National Historical Commission apan tungod sa COVID-19 kanselado kini. Natay mga sports, natay mga food festivals, natay mga reenactment. But because of the ECQ, atong gi-cancel tanan. Malaumon hinuon ang mayor nga sa sunod tuig, mas ingranding kalihukan ang mapahigayon subay sa ika-500 ka tuig nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan. We're hoping and we're praying nga mahuman na tanin itong crisis para mapiparahan nato ang the big celebration, which is the 500 years of the victory at Mactan. Dungan sa kasaulugan sa kadaugan sa Mactan, 499 na katuig ang nakalabay. Mausab ang panghinaot sa katawhang Pilipinhon nga unta sama kang Lapu-Lapu. Magmadaugon kita batok sa coronavirus disease. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.